Good morning once again, Heart of Repentance Fellowship. Salamat kayo sa perminti ninyo ng suporta sa ato ang online Sunday service, Bisaya. Let's go ahead and like and share this. I know some of you already did, no? Sa mga first-timers, we welcome you. It's not an accident ka na mo diri. God wants to hear you, His word today. Before we do that, let's go ahead and start this with a prayer. I encourage everyone to bow their heads and close their eyes. Heavenly Father, salamat niining kabuntagon ngayon mong gihatag ka na mo, Diyos. Nagpasalamat kami, O Diyos, sa imong dako nga gugma, sa imong gugma nga walay paglubad. Nga bisan man kami mapakyas, bisan man sa among mga kakulangon, anaa ka, nagapadayon o panligo, nagapadayon o proseso ka na mo, O Diyos. Nagapadayon o bago ka na mo, Ginoo, from glory to glory. O Diyos, muanhi kami sa imuhang trono, pagpangayo sa grasya nga among gikinahanglan karong adlaw. Pasayloa kami sa tanan namong mga kasaypanan, sa tanan namong mga kalapasan, O Diyos. Ginoo, salamat sa balaang dugo ni Jesucristo nga giula sa cross, nga sa pinaagi niini nakabaton kami sa kapasayloan, nakabaton kami sa kalimpyuhan. O Diyos, wala kami laing nga gusto kung dili ikaw mahimaya, Ginoo, busa. Kagay kami sa gahom, kagay kami, O Diyos, sa kusog, nga magkinabuhi, nga balaan, magkinabuhi, O Diyos, nga nagsubay sa imong pulong, Ginoo, kay maong kiniyang imuhang kabubukmon ka namong, Ginoo. O Diyos, salamat kini mga katawhan as we worship together with you today. Mahimaya ka, O Diyos. Simbahon ka, Ginoo, kay ikaw lamang ang tapos, matag binuhat, matag kasing-kasing, Ginoo, matag tribo, matag pinulungan, Ginoo, magaingon nga Jesus, ikaw ang hari sa mga hari. Dalaygon ka, O Diyos. Amen o Amen. Why don't we clap our hands today as we worship the Lord? Come on, church. Sing together. La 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 la. All together one more time. Sing it with me. La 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 la. Are we vibes on? La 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 la. My sorrow, I'm trading my sorrow, I'm trading my shame. Oh, I'm laying them down for the joy of the Lord. Let's trade our sickness. I'm trading my sickness, I'm trading my pain. Sama na ikson. I'm laying them down for the joy of the Lord. Say it with me. Say, yes, Lord, yes, Lord, yes. All together now. Yes, Lord, yes, Lord, yes, yes, Lord. Yes, Lord, yes, Lord, yes, yes, Lord, amen. Ato butangan ni pagtuig son as we sing. La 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 la. But not crushed, persecuted, not abandoned, struck down but not destroyed. Amen. I am
trade in mountain, or by laying them down for joy of the Lord. We say yes to you, Lord. Yes, Lord, yes, Lord, yes, yes, Lord. Yes, Lord, yes, we give it to you, Lord. Yes, Lord, yes, Lord, yes, yes, Lord, amen. Say yes, Lord, one more time. Say yes, Lord, yes, Lord, yes, yes, Lord. Yes, Lord, yes, Lord, yes, yes, Lord. Yes, Lord, yes, Lord, yes, yes, Lord, amen. Hallelujah! Malaikot ka, Diyos. Amo ka hatagan sa tanan ng mga pagdaig. Amo ang isurrender diha kanimo, Ginoo. Ang amo ang problema, tanan ng mga sakit, tanan ng among gibati, Ginoo. Kay daw, Diyos, kamuhatag na mong kapahuwayan o kaayuhan, Ginoo. Wala na ilalim pa. Amen, amen, and amen. Hallelujah. Thank you, Jesus. Yes, let's continue to sing praises unto our God. This song might be new sa ato but we have the lyrics man po above. And through this song, let us contemplate nga kung unsa kagrabe ang gibuhat sa Ginoo nga we were given a way to be reconciled to God the Father through His Son Jesus Christ. And karon we are able to live a blessed, righteous life through the person of the Holy Spirit. So let's sing this song. Greatness of your renown.
dominion of the enemy and into his kingdom. Oh yes, oh Lord, oh we express a gratefulness, for you are great God, you are great God. If you don't know what to say, just sing hallelujah. Kung walay laing mabungat sa imong baba, just mention the name of Jesus and praise Him together with the angels. Oh yes, Jesus. Praise Him to your name, Jesus. Oh, you made a way Sanda mapadayon tano sa ato ang pagdaig sa atong buhi nga Dios. Ato ang padayon nga hinumduman no na sa bisan unsa man nga mahitabo sa atong kinabuhi, dili ta mulingi sa wala, sa tuo, dili ta mulingi sa atubangan o sa luyo. Ang ato ang lingihon ang Ginoo lamang, si Jesus lamang. Just what the Bible says, look unto Jesus, the author and the finisher of our faith. Because it's only Him who's blameless. Ayaw tutok sa bisan kinsa, miskin sa atong kaugalingon, dili ta mututok, apan kang Jesus o kang Jesus lang gyud. Amen? As we sing the song, let's declare that over our lives.
forever all my days. I will love you, God. Oh, I will love you, God. You are my rock, you are my shield. God, I look to you. I won't be overwhelmed. Give me vision to see things like you do. And God, I look to you. You where my help comes from. Give me wisdom, Lord. You know just what to do. And I will love you, Lord, my strength, as you are. And I will love you, Lord, my shield. And I will love you, Lord, my rock, forever all my days. I will love and I will love you, Lord, my strength. And I will love you, Lord, my shield. And I will love you, Lord, my rock, forever all my days. I will love you, God. I will love you, God. Igsoon ang wini ang Ginoo, igsoon. Ideklara sa imong kinabuhi, igsoon, nga bisan unsa man nga mahitabo kanimo, magatutok lamang ikaw kang Jesucristo. Siya ang nagsugod sa trabaho nga iyang isugdan sa imong kasing-kasing. Siya ang humanin, igsoon. Ayaw kawali ang paglaom, padayon sa pagdaing, padayon sa pagtutok kaniya, kay siya lamang gayod. You are my strength, Lord. Ikaw ang kusog sa kasing-kasing ko. Ikaw ang kalampanan ng Diyos.
Abraham, the God of Isaac, the God of Jacob is the same God that we worship today. And Lord, you never change, you never fail. From the beginning, you have been so good. You are goodness. Lord, we confess, Ginoo, sa amo ang baba that walay rason nga dili ka na mo daygon. Ang imong ngalan lamang, Ginoo, ulungtad hantod sa kahangturan. All together, let's sing this. O Diyos amahan, iya sa tanan, kamong nagunan, ning kalibutan, sa walay rason nga dili ka namo simbahon, walay rason nga dili ka pagabayawon, walay rason nga dili ka namo halaran, pasidunggan, pasalamatan sa Diyos ni Abraham, Diyos ni Jacob, Diyos ni Isaac, Diyos ka daron, imong katawhan, ganiyuhan. Walay rason nga dili ka namo simbahon, walay rason nga dili ka pagabayawon, walay rason nga dili ka namo halaran, pasidunggan, pasalamatan sa walay rason nga dili ka namo simbahon. Why don't we lift our hands? Walay rason nga dili ka pagabayawon, walay rason nga dili ka namo halaran, pasidunggan, pasalamatan, pasidunggan, pasidunggan, pasalamatan, pasidunggan, Ginoo, pasidunggan, pasalamatan sa Maayong buntag sa tanan. This time, let us intercede sa ato ang mga prayer points na sa ato ang prayer requests. So, akong giawhag ang tanan nga atong iduko ato ang mga ulo, ato ang ipiyong ato ang mata. Let's pray. Langit ng Amahan, Lord, we praise you, we glorify your name. Ginoo, imong ngalan ang mahitaas, imuhang glory, Ginoo, ang makita sa tanan, Lord. And we put our faith, O God, in our intercession today sa imuhang gahom, Ginoo.
Lord, let your will be done. Imuhang kabubuton gayud Ginoo ang amo ang giapas, O God, because Lord, ikaw ang nahibalo sa amo ang gahapon, sa among karon ug sa among kaugmaon. Lord, we put our faith in your name, O God, na you are good. Ikaw ang maayo nga Dios, so ikaw ang nakahibalo sa tanan. Lord, amo ang gipataas ang nasod sa Israel. Ginoong Dios, sa imuhang sovereignty, sa imuhang kaalam, Ginoo, imuha silang gipili, O God. Lord, we pray for the Jews. We pray nga ang imuhang gospel, ang kamatuoran nga Jesus niabot na ka aron kami luwason sa amo ang kasalanan. I pray nga kani nga good news, Lord, mo spread gayud sa ilahang nasod, O God. Lord, sila imong pinili, Ginoo, dili nimo sila pasagdan. Lord, I pray that you will open their eyes nga matangtang ang ilahang kabuta, Ginoo, and they will see the glory of Christ. They will see nga wala na sila nagpuyo sa karaan nga saad, but nagpuyo na sila, Ginoo, sa imong new covenant, sa redemption nga available diha kang Jesus Christ. I pray, Lord, nga imong lig-unon ang mga Jew nga ni salig kanimo, Jesus. Imuha silang lig-unon nga mo persevere sila sa persecution, mo persevere sila sa pressure sa ilahang nasod, Ginoo. And I pray sa mga leaders, O God, na Lord, they will encounter you, Lord Jesus Christ, and that they will see the truth and they will be freed. And Lord, we pray also for their safety, O God, sa mga nasod, Ginoo, nga ni against nila, Ginoo. I pray, Lord, nga imuha silang i-keep, O God. You will preserve them, Lord. Imuha silang hatagan og kaalam, Ginoo, sa ilahang pagdila ni Ginoo, and even, Lord, sa ilahang mga neighboring countries o sa mga countries, Lord, nga nag-desire sa ilahang downfall. We even pray for them, Lord, nga makaila sila nimo, Lord Jesus Christ, that you did not just come to seek and save Israel, but also the whole world, O God, for you came for the Jews and the Gentiles, Ginoo. I pray, Lord, nga makaila sila sa Ginoo, sa Israel, makaila sila nga ikaw ang one true God, the only God who can save. And Lord, we also pray for our country. We pray for the Philippines, O Lord, Ginoo, sa kadaghan sa kagubot, Ginoo, nga nangahitabo karon sa among nasod. Lord, we pray for your wisdom. Holy Spirit, we pray that we will be able to learn to listen to your word, that we will be able to listen to you, and dili sa amo ang kasing-kasing, dili sa amo ang kasuko, dili sa amo ang emotions, but sa imuha, Lord, and what you say in your word, that bisan unsa pa man mahitabo, Ginoo, ikaw gihapon ang naa sa trono, God, and ikaw gihapon ang gakupot sa tanan, Lord, and that we do not have to worry about our future, O God, kay Lord, naa na kadidto daan, Ginoo. And Lord, sa mga nituo kanimo, Ginoo, Lord, imuha nang gisuwat daan, Ginoo, kung unsa amo ang agian. And I pray, O God, sa mga na bahaan sa Luzon, Lord, I pray for your comfort, O God, sa mga na guban og balay, sa mga na lose ang ilahang mga butang, even, Lord, sa mga na lose nila ang ilahang family members. Lord, we pray for your comfort, O God. We pray, Lord, for your provision, Lord, sa mga nakulangan, Ginoo.
We pray, Lord, for help, O God, and relief, Lord, nga maadto sa ilaha, Ginoo. And I pray also for the Christians, Lord God, sa Luzon area nga affected sa baha, Lord, nga ikaw ang maghatag nila comfort, O God, and to remind them, O Lord, and be at peace of the truth that you are the God who gives and you are the God who takes away. Lord, I pray nga lig-uno nimo sila, Ginoo, pinaagi sa imong pulong o pinaagi kanimo balang espiritu. Lord, we also lift unto you, Lord, si Bianca Rodriguez na right now who is having dialysis, Lord, because of her chronic kidney disease nga stage 5 o sa iyang severe anemia. Lord, I pray that you will provide for the testings, sa medication, sa iyang hospital bills, sa iyang dialysis, Ginoo. Lord, I pray, O God, for your healing hand, O Lord. We believe, Lord Jesus, nga you have never changed. You have been the same. Og ikaw, Lord Jesus, nga niari sa kalibutan, nga ni-heal og mga naay sakit, nga ni-heal, Ginoo, sa mga tao, Lord, even physically, Lord. We believe that you are still that same Jesus. And Lord, we have seen your miracles in our lives, O God. We have seen your healing. We have experienced your miracle, O God, firsthand. And we have seen it with our own eyes, Lord. We are putting our faith for a miracle, O God. We are putting our faith in your healing hands, Lord Jesus. I pray, Lord, nga you will give her relief and comfort, and you will provide for her financial needs, Ginoong Diyos. Lord, labaw sa tanan, Ginoo, sa amo ang mga pagampo, Lord. We confess that you are greater than anything, O God, and that you are not just good, but you are goodness, O God. Ikaw ang labing maayo sa tanan, Lord. O ikaw ang kaayuhan, Ginoo. Kini ang among giampo sa pangalan ni Jesus, ug ang tanan moingon, Amen ug Amen. Maayong buntag, Heart of Repentance family. Salamat kayo sa always ngayong pag-support in prayer, in giving. Thank you so much sa inyong generosity, no? And even sa pag-like and pag-share ni ining broadcast. I know some of you we've never met before, or we haven't been meeting because naay pandemya nga nahitabo apan ang Ginoo gid, no? Mailhan gid nimo nga ang pagpanlihok sa Ginoo ba di bitaw malimitahan sa ato ang limit physically ba. So even online, no, I know nga daghan sa inyo nabatian gid ang gahom sa buhi nga Dios, kay maong maginang isa sa mga gusto mahitabo sa Ginoo, no, nga niining mga ulahing mga adlaw makita sa mga tao ba nga ang mga makita bitan nato nga mga milagro sa Biblia, nga mga milagro ni Jesus, mga milagro nga gipakita sa Ginoo, no, pinaagi sa kinabuhi sa mga disipulo, sa mga apostoles, nga ma-experience gid nato ni karon ba kay nagtuo man gid ta nga ang Ginoo nato walay kabaguhan. Ingon gani sa Hebreo 3:8, no, nga si Jesus is the same yesterday, today, and forever. So si Jesus, no, ang Jesus nga nagmilagro, si Jesus nga nagmilagro atong naa pa siya dinhi, ang ang Ginoo nga ato ang gisimba karon busa. Kung maingon ang Ginoo nga makapaulian ta og mga masakiton, kung maka-cast out ta og mga demonyo, we really believe that kay mao man na ang gusto sa Ginoo nga ma-experience nato. Kay dili raman kaluwasan ang gihatag sa Ginoo, although ang pinaka-importante gid is kaluwasan, ha. Pero wala diha nahuman ang Ginoo ba, daghan kay siya ganahan ihatag nato, daghan kay ang mga butang nga gihatag sa cross. Pero ang problema kay kaluwasan ra atong na-receive ba, although that's enough in itself, pero makasubo pa malandungon ba nga daghan mo ta kay naay kaayuhan, naay kagawasan, naay kalambuan, no, nga ganahan ipa-experience sa Ginoo, pero di na to ma-experience kay wala man ta nakahibalo sa kamatuoran.
Busa karon igsuon ako gini permiti ingon nga dili aksidente nga naa ka niini naminaw karon no, gusto gyud sa balang espiritu nga makahibalo ka sa kamatuoran, kay ganahan ang Ginoo nga dili ta magpabilin nga buta sa mga espirituhanon nga mga butang, kay giingon sa pulong sa Ginoo sa Episo kapitulo 6 nga ang ato ang kontra dili ang atong makita apan ang ato ang dili makita. Akong balikon ha, ang atong kontra dili ang makita kundili ang dili nato makita. So ang mga espirituhanon gid ay no, ang ato ang nakibugno ta bagikan sa mga dili nato makita nga mga butang. Mao nang igsuon ato ning sugdan sa mga pag-ampo no, mag-ampo ta og proteksyon, mag-ampo ta og revelasyon sa Ginoo nga matagpulong no nga ato ang paminawon karon masabtan nato pinaagi sa gahom sa balang espiritu og nga kining mga butang nga dili makawat ni Satanas. Ayaw itugot imong kaugalingon nga madisturbo ka og bisag unsa kanang mga problema ninyo, kanang inyong mga labhunon, biyai sa na, kanang inyong mga gipanghuna-huna unsaon yung pag-budget ni, unsaon yung pag-budget na ay tangtanga sa naigsoon ato ang i-sentro ang ato ang una-huna og kasing-kasing sa Ginoo karon, kay mao ni ang pinaka-importante nga butang ato ang matagamtaman. Mas importante pa ni sa bisan unsa kay ingon ang pulong sa Ginoo nang kung unahon lang nato ang gingharian sa Ginoo, ang tanang mga butang igahatag na sa Ginoo. So focus lang ta karon no, magmupiyong ta no, magampo ta. Ginoo, salamat ni ining ka buntagon nga gihatag nimo kanamo Dios sa lain nga Domingo Ginoo nga imuhang gihatag kanamo Ginoo. Nagpasalamat kami o Dios nga wala nimo kami ipabilin nga buta sa mga butang nga espirituhanon Ginoo. Salamat sa imong grasya nga nagapakita, nagapadayag ni ining mga butang nga mga tinago o Dios, kay dili lang kaluwasan ang imuhang gihatag kanamo apan imo usab kami gihatagan og daghan pang mga butang nga gusto nimo namo matagamtaman o Dios, ang kalinaw, ang kaharuhay, ang panalangin nga nagigikan kanimo Lord. You have given your Son to us. Imong gihatag ang imong bugtong nga anak kanamo, ug kung nahatag nimo ang imong bugtong nga anak kanamo, willing buot usab ikaw o Dios nga mohatag kanamo sa bisan unsa nga among pangayoon pinaagi sa imong kabubuton Ginoo. Lord, among giampo karon o Dios nga ikaw magapakita kanamo sa kamatuuran Ginoo, kamatuuran nga magahatag kanamo og kagawasan, kamatuuran o Dios nga magahatag kanamo Ginoo sa paglaom, maghatag kanamo og peace Lord God, kalinaw Ginoo nga bisan man sa mga problema nga mahitabo, bisan man sa mga pangutana sa amo ang huna-huna, bisan pa man sa among mga pag-ampo Ginoo, ikaw Ginoo ang magahatag namo o Dios og paglaom nga kining tanan mga butang nga ihatag nimo kanamo sa sakto nga panahon. Kini lamang Ginoo, giyahi kami sa ngalan sa imong buhing anak nga si Jesucristo. Amen og amen. So atong miagi no, makita nato nga nasabtan nato no nga unsa ang misteryo sa kagawasan, mystery of deliverance. Part 1 is ang kagawasan nga mabatunan pinaagi sa pagpapahawa, di ba? Deliverance through casting out. Muna gitudloan ta mo sa 4 R's. So kinsay nakadumdum sa 4 R's, kinsay nag-take note ba ta? So again ha, importante gid nga mag-take note ta kay para ma-apply nato ning mga butanga ba, kay isa na sa mga strategiya ni Satanas no nga at iyang kawaton ba ang mga revelasyon bitaw sa Ginoo nato nga dili mutubo sa ato ang kasing-kasing. So importante gid nga mag-take note ta. Pero ako iban sa niya nga may mo memorize. So praise God ana no. So 4 R's. So unsa man ang una? Recognize. So imuhang ilhon, di ba? Imong dawaton nga murag demonyo gini kay nasubraan man, di ba? Bisag na ako'y kwarta, magkabalaka lang gyapon ko nga basig wala na ako'y kwarta. So mailhan nga demonyo na kay they dominate your mind. So next is renounce, imuhang nganlan, imuhang tawgon, di ba? And next is rebuke, imong ipapahawa. Unsay gamiton sa pagpapahawa? In Jesus name, sakto. In Jesus name no, maingon gitanang in Jesus name, sa ngalan ni Jesus, espiritu sa kabalaka, espiritu sa kapobrehon no, kung tan-aw nimo nga murag demonyo na ang gapapobre ninyo, or di ba ka espiritu sa kanang
kanang walay control ba sa ato abitong pamaliton, sa ato ang kung may tan-aw nimo nga murag nasubraan ra, i-cast out po na. Kaya nga naman, isa ni sa mga gusto ipa-experiensya nato ni Jesus. Namatay si Jesus dili lang sa pagluwas nato, kundi ipaghatag po nato kagawasan. Meaning, kung tanaw nimo nga naay mga demonyo nga nahimong rason no nga nagkagubot mo, or di ba ka naay rason nga bisag kung saan nimo pagpaningkamot kay dili jud ka mo mahimong malambuon, di jud ka mo succeed sa imong kinabuhi, pwede nimo ni cast out igsuon. Kaya nga naman, ang ato ang kontra dili ang atong makita, di ba? Ang ato ang kontra ang mga spirituhanon nga mga binuhat nga ga cause no nga mo'y ugat ba, mo'y rason nga nung inana mga butanga. For example, tanaw kasi mong pitaka, walay kwarta. Din si kagaguol nga wala kay kwarta, dili na mo imong problema igsuon. Kung nakita nimo sa imong pitaka nga wala kay kwarta, di na mo imong problema. Ang imong problema na ay mga butang nga mga spirituhanon nga dapat nato i-cast out, no? I-cast out na to mga espiritu sa kapobrehon, no? Di mo pod ay mo pasabutan nga og naay tawo nga pobre kay demonyo. Dili mo pud tanan kay di man ta motuo nga tanan demonyo, pero kanaging tagaan kag discernment ba, kabantay mo makabati man mo, di ba? Kay balo kung God is revealing, no, His discernment to the church, and nagrasihan lang ta sa Ginoo nga yatang gipakitaan ng mga butangan, no, i-cast out na siya ning nga espiritu sa kapobrehon. Kung demonyo na ha, ayo bisig mo agto mo sa inyong silingan, mingon mo nga kana mga pobre na sila, mga demonyo ayaw pa nang inyo nana. So ato aning gamiton nga mga mga revelasyon para mahigug maka-love ta og other people more ba, di ning para i-think ta atong self nga mas maayo kaysa nila. Kay mo gani ako isa ni sa mga problema ha sa mga simbahan bitaw nga open ang ilang spiritual eyes, abli ang ilang mata ba sa spirituhanon nga mga butang, kay ilang gagamiton na para bitaw nga murag makabati sila nga mas maayo sila nga Kristohanon or mas Kristohanon sila kaysa sa uban. Igsuon, di nato ni gamiton para sa atong advantage, okay? Ato aning gamiton para di man magamit man ta siya as advantage, di ba? Ato akong pasabot is di nato ni gamiton ba para bitaw nga mo look down ta sa uban nga mga Kristohanon. Kay again, if wala ta magrasyahi sa Ginoo niini nga mga revelasyon, dili ta makakitaan ning mga butanga. That's why in the Bible it says, never think of yourself as better than anyone. No one is only God is above us, no, equal ra tatanan sa sa Ginoo. Kita lang kay nituo man ta ni mga butanga, nagrasyahan ta. So keep the humility, no, ato ang padayon ta ba nga kanito ang kasing-kasing nga mapainobsanon, kay mao ginay importante, kay ang grasya ihatag lang sa mga tao nga mga mapainobsanon. Okay? So next is then paghuman sa rebuke is refill, di ba? Ato ang punon kung unsa tong nibiya, di ba? For example, nibiya na ang paghuman nimo cast out sa spiritu sa kawaladon. Ningon ka nga, Ginoo tagai ko og panalangin. Or di ba ka kung giimong gi-cast out ang spiritu sa kabalaka, ningon ka nga, Ginoo tagai ko og kalinaw. So ingon na ha, some of you just took note of that. So i-keep gina kay isa na sa mga provision sa cross, so karon ani ata sa ika-duha nga parte sa ato ang sa misteryo sa kagawasan, mystery of deliverance through knowing the truth. Ang kagawasan pinaagi sa pagkahibalo sa kamatuoran. Hala, wala ra di ay nahuman sa pagpapahawa. Ang kagawasan, no, importante nga adto ta sa first step nga ato silang ipapahawa, pero pag humana to papahawa wala rang day dihataman. Naa di pod ang kagawasan pinaagi sa pagkahibalo sa kamatuoran. Asa man nato na makita? Naa sa Juan 8:31 paingon sa 32, John chapter 8 verse 31 to 32. Let's read it together now. To the Jews who had believed him, Jesus said, "If you hold to my teachings, you are really my disciples. Then you will know the truth, and the truth will set you free." Amen. Nakita nimo diha igsuon nga giingon ni Jesus, no, sa mga tao nga sa mga Hudiyo nga nituo kaniya.
Grabe kini nga revelasyon sa Ginoo igsoon ba kay diba daghan nato nakahibaluan ng know the truth and the truth will set you free. Bisan ganig mga tawo nga mga dili Kristohanon kahibaluan na nga bersikulo mingon sila nga the truth will set you free manana sila no, so wa sila kahibalo nga gikan na sa Biblia. Pero na ay revelasyon na ang Ginoo. Unsa may revelasyon sa Ginoo? Before ana nga verse, sa wala pa na nga bersikulo niingon si Jesus. Sa mga Hudiyo nga nituo kaniya, miingon si Jesus nga kung kamo musunod sa ako ang pagtulunan, tinud-anay gayud kamo nga ako ang mga disipulo. So nakita nimo nga Hudiyo ni sila, kinsa man ni mga Hudiyo? Hudiyo are the chosen people. Sila ang gitagaan, sila ang gipili sa Ginoo no nga revealan sa iyang kamatuoran para pinaagi sa ila ang pinaagi nila makahibalo ang tibuok kalibutan sa mensahe sa Ginoo. So pinili ni sila nga mga tao. Imagine kung mura bitog ticket sa langit ang kaluwasan. Although wrong na siya no, pero ako alang i-make sure ba nga masabtan bitaw nato nga murag duha ka buok ang ilang ticket ba. Murag chosen people pa sila kay Hudiyo na sila. Nituo pagit sila ni Hesukristo. So murag duha na ka ticket, in kaso na isa nga mawala nga ticket. Naa pa sila usa. Di ba grabe kayo, pero unsa may ingon ni Jesus? Nga kung kamo mo sunod sa akong pagtulunan, kamo gayud ako ang mga disipulo. Makita nimo diha igsuon nga importante gayud ang pagsunod kay isa na sa timailhan nga tinud-anay kita nga mga Kristohanon, tinud-anay kita nga disipulo ni Jesus. Ug unsa ingon ni Jesus? Og mahibaw-an ninyo ang kamatuoran, ug ang kamatuoran ang mohatag ninyo kagawasan. Wow! Makita nimo diha no nga pag once dili lang day wala lang data nga gidawat, di ba kasagaran sa to kay pagmudawat ni Jesus Christ as our Lord and personal Savior, mingon rin okay, saved by grace through faith nako, di nako kinahanglan mo sunod, di nako kinahanglan ingon ani. And the thing is, dili na mao may gustos ni Jesus. Tinuod nga tinuod nang giingon no nga saved ta, pinaagi sa grasya sa Ginoo dili sa atong mga binuhatan, pero ang tinud-anay nga nakadawat na ni Hesukristo, ang tinud-anay nga Kristohanon mosunod gayud sa Ginoo. So unsa may pasabutan ng mga tao nga nidawat kang Hesus pero wala ni sunod. Sila na og ang Ginoo ang magkuana na igsuon, sila na og ang Ginoo ang ang magsabot ana. Kay di man pud pwede magpataka lang o magpataka ta nila og ingon nga dili ka Kristohanon, di ba? Kay naa may uban nga mga bata pa lang nga Kristohanon kana bitaw mga wala pa ni tubo ba. Naa may ingon ana. So duha ang posibilidad ana. Pwede nga di sila tinud-anay nga Kristohanon kay wala sila ni sunod, or pwede pod nga bata pa lang sila nga Kristohanon mo nang wala pa sila kasunod. Pero kung ako igsuon mao ginagyud nga dili ko kumpiyansa ba, kay di ko ganahan nga ma-scam. Imagine kinsa may na-scam diri, di ba? Ako na-scam nako, grabe kay na-scam nako, mga almost 22,000 ang grabe nakuratan mo no, 22,000 ang na-scam sa ako kay ngano man wa man ko kahibalo sa kamatuoran, nagpataka ra man ko, kumpiyansa ra man ko nga nisalig sa kwarta. Di ba? Nisalig ko sa kwarta sa uban. Wala gid ko nga ako'y nangita sa kamatuoran ba? Wala gid nga ako bitaw mo ni ganahan makahibalo sa kana bang mo ni mahitabo no anong ma-scam ta? Kay magpataka tagsalig sa mga tao ba? Nga sa labi na bitaw kaning mga scammer ba kay nindot kay paminawon ang ila ang mga kuano ipang-ingon nimo ba? Mura bitaw ikag tinuod gid paminawon. Pero mo nang ingon ang Ginoo igsuon nga you will know the truth. Dili gina nga ang uban ayaw mo og salig nako. Nga mingon mo nga si Pastor RG kay murag balaan paminawon, mura og sakto paminawon kay siya na gid ang sakto, pangita gid mo sa kamatuoran. Maunang daghan kay nga mga tawo nga na-scam, pati ako na-scam ko kay ako wala ko nangita personally sa kamatuoran. Imagine kung ma-scam ta diri sa kalibutan. Samot na kaha sa hangtod sa kahanturan. Daghan kay mga Kristohanon karon nga na-scam.
Nga abi nila tinud-anay sila nga Kristohanon, pero pag abot ito sa langit, unsay ingon sa Ginoo nila? Pahawa kamo kay wala ko kaila ninyo. Naskam gyud mao ginay mahitabo pag abot no sa judgment day ba. Daghan jud kayo mga tao nga naskam gyud. Kay daghan kay mga scam karon. Di ba mo ni mga nga ang ganahan madunggan nila kay unsa sila ka unsa ka naluoy ang Ginoo para nila, and those things are true. But that's not just God. Ang ato ang Ginoo igsoon maluluyon, pero naapoy kasuko. Maminaw kita sa balanse nga doktrina igsuon kay katong atong discussion last time, di ba? Nga moabot ang panahon nga ang mga tao mubiya na sa balanse nga doktrina. Maminaw na lang sila sa unsay ganahan ni paminawon sa ilang dunggan mo. Nang importante gid igsuon nga musunod ta. Importante gyud no nga Ingon ni Jesus, nga kung musunod kamo, tinud-anay gayud kamo, nga ako ang mga disipulo mo nang ayaw gid paskam igsuon. Kayo daghan kay pangskamon sa mga tao diri, daghan po kay gipang-scam ni Satanas. Kay ang number 1 nga scammer si Satanas gyud. Pwede kaniya ipakumpiyansa nga abi nimo luwas ka pero wala di ay, or di ba ka luwas na ka pero nibiya na di ka sa pagtuo. Mo lang ayaw gid og paskam igsuon pangita gyud sa kamatuoran kay nganuman ganahan ang Ginoo nga mahimo tang gawasnon gikan sa mga bakak ni Satanas. Maunang tawo, we all thought nga pag once nga na-cast out na ang demonyo nga mauna wala na, like pag mo ni superstition ba mo bitaw ni tuo-tuo sa uban nga mga Kristohanon nga okay, so gitagaan ko gahom sa Ginoo nga mo cast out og demonyo, okay papahawa kaning nga demonyo, papahawa mo pag mo maghawa minyo sa okay wala na, di na ko mag-struggle. Pero ang nahitabo nibalik naman sad sa karaan nga kinabuhi, nibalik naman sad sa ang kahadlok nga imbis kini papahawa na unta nibalik ni grabe panuon. Kaya nga naman, wala man makahibalo sa kamatuoran. Busa, ganahan gid ang Ginoo nga mahimo kang tinud-anay nga gawasnon karon mao nang gusto kaniya makahibalo sa kamatuoran. Kaya nga naman, wala na human sa pag-cast out no ang atong kagawasan. Kinahanglan sad ta makahibalo sa kamatuoran. Atong basahon na ay interesting kayo nga kuan ba story bitaw sa Bible sa Mark chapter 5 verse 8 to 10 ato aging basahon. So before nato basahon niya, tagaan ta mo sa gamay nga backstory ani kay para dili kayo ta madugay. So ang nahitabo ani kay si Jesus niadto sa Genesaret ambot unsa na sa Luke chapter 1 ano. So niadto siya usa ka lugar sa Genesaret dayon ni naa siya nakita dito nga tao nga na-possess og demonyo ba kanitong na demonize bitaw nga grabe jud kayo kay grabe kay to nga level sa kuan sa pagka nga na demonyuhan siya no. Kay nga naman ang mga tao hiktan siya og kuan kadina pero tungod sa kakusgan tungod sa kadaghan sa mga demonyo nga kuan nga naa niya no mabugto tanan nga mga kadina din ang nahitabo kay walay tawo makapugong niya kay grabe kay kakusgan. Nami experience ana sa una no nga naay babae nga gi-oppress og demonyo ba, then ga kusgan kaayo 8 ka laki may gapugong pero grabe kay kakusgan dili mapugngan. So isa na no nga pag ang tao na demonyuhan kay grabe kay kakusgan, di ka kasabot mga babae mo tani nga gamay kaayo pero grabe man kakusgan. So mo'y nahitabo ani no, pero atong nakita siya ni Jesus. Unsa ingon ni Jesus sa iya? Let's read it in Mark chapter 5 verses 8 to 10. Read it with me. For Jesus said to him, "Come out of this man, you impure spirit." Then Jesus asked him, "What is your name?" "My name is Legion," he replied, "for we are many." And he begged Jesus again not to send them out of the area. So grabe kino makita nimo diri nga gicast out ni Jesus nga, "Come out of this man, you impure spirit." So dayon
nangutana si Jesus nga, unsa may imong pangalan? Ningon siya nga, my name is Legion. So sa mga wala kahibalo, ang Legion, kay kuha na siya no, commander na sa Roman army, nga gahandol og 3,000 to 6,000 ka mga tao. So kung makita nimo diri nga, ang demonyo nga naa niya, libo-libo, mao gining grabe kay siya kakusgan. Pero sa dihang gi-cast out sila no ni Jesus, pagcast out napapahawa sila, ang nahitabo kay tungod sa ka-amaze nako aning nga story ba, abi nako nga didto ra bitaw taman nga pag human og cast out manadayon. Wala man diha nahuman kung mupadayon kag tan-aw adto kita sa Luke chapter 8 verse 35. Kuha man nino parehara man ni sila nga story kay ang story sa Mark chapter 5 naaman pod sa Luke chapter 8. So adto ta sa Luke chapter 8 kay mas specific ang giingon dinhi ba. Luke chapter 8 verse 35. Read it with me. Then they went out to see what was done and came to Jesus and found the man out of whom the devils were departed, sitting at the feet of Jesus, clothed and in his right mind, and they were afraid. Nakita ni Maigsoon nga paghuman og cast out ni Jesus kaniya sa mga demonyo nga nasa libo-libo nga mga demonyo nga nagtorment niya, ang nahitabo kay nibalik ang sakto nga panghuna-huna sa tao. Dayon naa na siya sanina og naa siya sa tiila ni Jesus, sitting at the feet of Jesus. What do you mean by sitting at the feet of Jesus? Sitting at the feet of Jesus is listening to Jesus Christ, just like what Mary did. Di ba sa storya ni Mary og ni Martha nga si Martha na busy kaayo og andam para kang Jesus, pero si Maria kay naara sa tiila ni Jesus, naminaw sa iyang gipang-ingon, dahil nireklamo din si Martha nga, patabangan na si Maria nako diri Jesus. Ako rin isa din nga nag-andam. Wala naara siya di kanimo. Unsay giingon ni Jesus, iyang gi-rebuke si Martha. Iyang giingon si Martha nga, Martha, mas gipili ni Maria ang mas importante nga butang. Sitting at the feet of Jesus Christ. Ang pagpaminaw kang Jesus, maunang niingon gid si Jesus nga dapat ta makahibalo sa kamatuoran. Unsaon man nato kahibalo sa kamatuoran kung dili ta maminaw? Daghan nato karon no, ganahan na sige istorya, pero dili ganahan maminaw. Or ang ganahan nato paminawon kay ang mga butang ra nga ganahan paminawon sa atong dunggan, dili gid ang mga butang nga atong gikinahanglan. Although karon nakita na ko nung imong kasing-kasing sa pagpaminaw kay bisan og naiuban sa inyohan nga murag sakit paminawon ni nga mga mensahe, pero inyo gipapaminaw ba? Maunay pagpaminaw sa kamatuoran igsuon. Pasabot ana nga kung you need to sit at the feet of Jesus Christ. Paminaw nimo unsay giingon ni Jesus, makauyon man ka o dili ka makauyon. Maunang dili ratataman sa pag-cast out of demonyo, ganahan makahibalo ang ganahan sa Ginoo nga makahibalo ta karon nga kung ganahan ta maka-experience og kagawasan, kinahanglan ta mo sit at the feet of Jesus. Kinahanglan ta maminaw niya pareha sa gihimo niining tawhana. That is very important because in listening no diha ka makahibalo mo, di ba? By listening mo adto na siya sa imong kasing-kasing. Dayon mo na siya mo tubo ang pagtuo. Mo biton nang kung unsay imong tan-awon, kung unsay imong paminawon, maunay mo sulod sa imong kasing-kasing. Kung sige kag paminaw og mga tawo nga dili mo tuo sa Ginoo, ang mahitabo sa imong kasing-kasing mawad-an sa kag pagtuo sa Ginoo. Pero kung sige ka og basa sa pulong sa Ginoo no, sige ka og paminaw sa pulong sa Ginoo, makita nimo nga maunay mo kuan sa imong kasing-kasing. Kadumdum lang ko adto niingon ako nga kauban sa trabaho ba nga dili siya born again, dili siya kuan siya murag lahi yang relihiyon ba, niingon gid siya nga ako no dili man jud ko born again, pero kung tan-aw na ko ba kung naabito ko'y bation bitaw nga murag naay mga naabito yung mga spiritu sa amo ang balay, kay magpatukar agi kog hilsong. Then pagpatukar na kog hilsong kay mawala gid ang mga demonyo. Kung ambot lang ka ngano pud na. Kay magpatukar kog lahi nga magpatukar kog mga music ra nga mga sa Spotify kay naara gyud ko ng kahadlok, pero kung magpatukar ko og kana bitaw magpatukar ko og mga hillsong nga mga kanta kay mawala jud ang mura sila mohawa ba. Nakita ni Maigsuon kay ngano man.
There is power in the name of Jesus Christ. There is power no in music nga kung maunay madunggan sa imo kuan mo create na siya pagtuo nimo then pag once nga matagaan kag pagtuo di na ka mahadlok gikanaan ng mga demonyo di na ka mahadlok di ba? Mo nang effective jud kayo isa ni sa akong mga gabuhaton nga pag once nga grabe kay ka weak ang imuhang kuan grabe to kay ka weak ang imuhang unod. Patukar din ko, maminaw din ko og mga Hillsong no, especially akong gi-advise sa inyo kanang album sa Hillsong nga Blessed kanang naay mga daghan kay mga kanta diha sa ilang album nga Blessed mo na akong gapaminawon samtang samtang og weak kay ko ba og kana bitong mura kog mahadlok sa unsay mahitabo sa future or kanang magduha-duha ko kung unsa ba kay mahitabo sa akong kinabuhi. So I listen to those. And then for some reason kay mo kalma ang imuhang kuan ba kay naman there is power no in the word of God. When you hear the word of God, it creates faith in your heart. Importante sad nga pag once nga magbasa usab buno kanang pagbasa sa Biblia ay lang pagbasa nga kanang imong mata lang. Importante sad nga mustorya ka nga madunggan ba sa imong dunggan bitaw ang pulong sa Ginoo. Mao bitang every time we read verses here kung magbasa ta og mga bersikulo dinhi mingon ko nga read it with me out loud kay importante kay nga makadungog imong dalunggan ana kay ngano man maunay mo create og pagtuo because we need faith. And faith is built up if you listen to the word of God. If you listen sa messages nga unsay ganahan madunggan sa Ginoo nimo. Ayaw og pagpaminaw na anang pag once nga kana bitong naamoy mga YouTuber or mga kuan nga di bitaw mutuo sa Ginoo, ayaw mo papaminaw na nila. Paminaw mo sa mga tao nga mutuo sa Ginoo kay pag kung sa imong gapaminawon maunay mo build up sa imong kasing-kasing. Mao bitaw nang ang mga tao nga di mutuo sa Ginoo or ang mga tao nga ganahan nga mubuhat og mga sayop kay tagaan kanila og mga pulong ba nga makapahatag bitaw nimo duha-duha sa imong kasing-kasing, mag seeds of doubt ba nga mayon sila nga og tinuod ang Ginoo nganong wala man niya ipakita ang iyang kaugalingon. Nga uganahan siya nga mutuo tanang tao niya nganong wala man niya ipakita iyang kaugalingon then ikaw rin kay lagi no ngano ka wala man gipakita sa then mo create siya doubt sa imong kasing-kasing ba mo nang importante nga kinahanglan ang kuan mo kani ang pagtuo ang pagduha-duha ba mura mo na siya mga liso gud nga kung mao nay matanong sa imong kasing-kasing ba mao nay mo tubo so unsa man ang atong buhaton kung muundang ta og pugas og duha-duha sa atong kasing-kasing. Unsa may atong ipugas sa atong kasing-kasing? Mupugas ta og pagtuo. Di ba mo maminaw ta sa mga tao nga mutuo sa Ginoo nganong wala man ipakita sa Ginoo iyang kaugalingon diri kay ngano man dili ta ganahan i-manipulate sa Ginoo nga tungod kay makita nato ang grabe kayo siya kanindot base na niya og di na ta matagaan og pagpili ba kay kana bitong tungod kay inana na basically ang manipulation di ba kabantay mo ng mga tao nga i-intimidate mo nila ba i-intimidate or hadlukon mo nila para di bitaw ka makapili mo man ganahan ni Satanas ang Ginoo ganahan siya nga although iyang gi-present ang iyang invisible qualities dinhi sa kalibutan ganahan pud siya nga tagaan ka og pagpili ba nga tinud-anay bagyud nga mutuo kaniya dili ka ganahan i-manipulate sa Ginoo maunang kung di ka ganahan mutuo sa Ginoo daghan kay ebidensya para dili ka mutuo sa Ginoo pero kung ganahan ka kung mupili ka nga mutuo sa Ginoo daghan pud kayo ebidensya sa kalibutan nga tinud-anay nga naay Ginoo so makita nimo na nga unsa ka arranged ang kalibutan nganong ang kalibutan dili siya mo lihis no di siya mo lihis or di ba ka nganong ang kalibutan fixed ra ang gravity nga kung ang gravity mo mas mo kusog ang gravity mga matay tatanan kung mo lighter ra pud ang gravity mga matay pud tatanan so grabe kayo ka grabe kay ka exact ba ang gravity sa kalibutan so God wants us to have faith in Him. God wants us to show, God does not want us to intimidate and manipulate us. Because God wants us to have the free will to choose Him. Kay ug di ka ganahan mo tuo sa Ginoo, daghan kay ebidensya nga pwede nimo gamiton para di ka mutuo. Pero kung mupili ka nga mutuo ka,
daghan kay kag makita igsoon din bisag dili sa Biblia lang, although daghan kay sa Biblia, no, bisag dili sa Biblia, bisag ani lang sa kalibutan. In fact, niingon gani ang usa ka kuno dili mo tuo sa Ginoo, atheist ba, niingon ang usa ka atheist nga ang pinakagrabe gid daw nga timailhan nga posible na ay Ginoo kay ang pagka-arrange sa kalibutan ba. Pagka-arrange bitaw sa kalibutan kay grabe by design kay tanan, no, nga ang days kay inani nga pila ka oras, ang gabi ingon ani, then and everything has kuan ba its own purpose bitaw, na ay purpose tanan ba. Although because of sin, because of Satan, na ay mga butang no nga muhatag natog doubt no nga nganong na ay mga bagyo nga mahitabo, nganong na ay mga tsunami nga mahitabo. And that's the reason why God sent His Son Jesus Christ here to save each and every one of us. That kinsa man tong mga tao nga nituo nga wala pa siya mabanhaw, nituo na niya sa una pa nga mabanhaw siya one day, luwason to sila tanan. Og ang mga tao pareha nato nga after na siya namatay sa cross pero nituo niya, maluwas ta tanan. Kay nga naman God is creating a heaven, a new heaven and a new earth nga asa ta nga ang mga tao nga wala nay posibilidad nga makasalak ta ba, nga bisan bitaw og naanatay, bisan bitaw naatay free will tungod kay nakahibalo kita sa kamatuoran ba, tinud-anay nga kamatuoran, wala nay possibility bitaw nga mupili ta og sala balik. That's why God wants to create no that it to be for us to be with Him for the rest of eternity. Now I know nga daghan og mga pangutana nga dili na ko matubag karon kay dili man ko all knowing, wa ko kahibalo, pero ang Ginoo nakahibalo sa imong mga pangutana igsoon. Padayon pagpangita sa kamatuoran sa Ginoo. Ayaw paskam sa mga bakak nining kalibutan, na ayaw paskam ni Satanas. Kay ug naay mga ako ginang balik-balikon, kung maskam ka dinhi sa kalibutan, pwede pug ka ma-scam sa imong hangtod sa kahangturan. Ako bahalag na scam ka kapila dinhi sa kalibutan, basta kay dili lang jud ka ma-scam sa imong hangtod sa kahangturan, kay mao gid nay importante igsuon. Padayon sa pagpangita sa kamatuoran, read the word of God, listen to those people who believe in God. Diba? So because that's actually what will give you freedom. No, pareha sa aning tao ba nga gicast outan sa Ginoo og isa ka libo-libo ka mga demonyo, wala siya na paghuman og cast out, ni agto siya sa tiilan ni Jesus. Na I would like to ask you this, ready ba ka nga mulingkod sa tiilan ni Jesus ug maminaw kaniya? I wanna pray for you. Heavenly Father, salamat niining ka udtuhon nga gihatag kanamo Dios. Salamat sa mga pulong, mga revelasyon ug mga kamatuoran nga imuhang gipadungog kanamo Ginoo. Lord, ako mga pag-ampo nga kini nga mga kamatuoran nga among nadunggan karon, muhatag mupugas kini og pagtuo sa amo ang kasing-kasing ug kini nga pagtuo magatubo Ginoo. Ako mga pag-ampo Dios nga sa dihang kami imong gihatagan sa kagawasan Ginoo, sa dihang among papahawa ang mga demonyo nga ga-oppress sa amo ang huna-huna Ginoo. Ako mga pag-ampo o Dios nga kami mupili nga mulingkod sa imo ang tiilan, ug kami o Dios maminaw sa imong kamatuoran, maminaw sa imong pulong, mangita o Dios sa kamatuoran kay Ginoo. Dili nimo buot o Dios nga kami magpabilin Ginoo nga buta, magpabilin o Dios nga walay nahibaw-an, apan gusto nimo kami o Dios makahibalo sa kamatuoran, kay diha sa kamatuoran makabaton kami og kagawasan Ginoo. Lord, let us continue searching for your truth Ginoo, nga dili kami maminaw lang sa mga ganahan namo madunggan Ginoo, apan maminaw usab kami sa mga pulong o Dios nga mga lisod Ginoo nga gusto nimo namo buhaton Ginoo. Lord, di kami magpabilin nga maminaw lang o Dios, apan mo sunod usab kami, mo take action kami Ginoo, kay nakahibalo kami o Dios nga anaa kami paglaom Ginoo. Lord,
nakahibalo mi sa kamatuoran Ginoo nga ang mutuo og dili mutuo sa Ginoo naay problema nga mahitabo apan o Dios ang nakalahian lamang Ginoo kay kami naa kami paglaom Ginoo nga imo kaming tagaan sa tinud-anay nga kagawasan nga moabot ang panahon o Dios nga makig-uban kami kanimo og kami makakita gayud sa kamatuoran nga ang matag pangutana nga naa sa amo ang hunahuna karon matubag one day ug kami makig-uban kanimo hangtod sa kahangturan sa lugar o Dios nga wala nay problema, sa lugar nga wala nay luha, sa lugar o Dios nga puro na lamang kalipay Ginoo as we worship and worship you Lord, because ikaw lamang Ginoo ang takos pagadaygon, ikaw lamang Ginoo ang takos nga sundon Lord. Let us look upon you, kanimo lamang kami mutanaw. And I pray for this person. I pray that these words, Ginoo, dili kini makawat ni Satanas, Ginoo. Kani nga mga pulong o Dios magapabilin sa among kasing-kasing ug amo kining hawiran, Ginoo. Dili kami mubuhi niini o Dios. Kay mas importante pa ni sa tanan nga mga butang sa kalibutan. Mas importante pa kini kaysa sa mga dayig sa mga tao. Mas importante pa kini o Dios kaysa sa amo ang kaugalingon. Kay mao kini Ginoo ang tinud-anay nga makahatag namong kagawasan, kaluwasan, kalambuan ug tanan nga mga panalangin nga ganahan panimo namo matagamtaman Ginoo. Kini lamang among gihatag tanang dungog ug himaya sa imong buhing ngalan. Amen ug amen. Maayong udto sa matag usa. Have a blessed day, church. Church, want to partner with us in the ministry? You can through your giving. Here are the following giving options. For your tithes and offering, please take note of the following details. Thank you for investing in the expansion of God's kingdom. This is our faith for His provision. Don't forget to invite your friends. See you next week.